Handumanan sa usa ka awit. Life may bring. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, ini ang akong suwat tampo. Ako si Luloy. Kining sugilanon nga akong ipabati kaninyo, kaagi kini sa akong angkol nga si Nonoy. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Lead Me Lord. That I may face. RMN Drama presents Han Awit. Ano ba na sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Kitakal, Malungon, Sarangani Province. Ang atong tatampo nagtasangan nga Loloy. Recorded by X Thunder Gaming. Ay, big biyahe, day. Tuy, Sorry kayo, Noy Noy. Wala ko'y gugma nimo. di day ka maluoy sa duha na to ka anak, day. Naluoy gani. Mao bitaw nga ako na sila ibili nimo. Ug mobiya na ko dinhi sa ato. Oh, day. Day, maluoy ka, day. Ay, big biyahe, day. Nagkinahanglan ko nimo. Nagkinahanglan nimo ang atong anak. Pasensya na ka, Noy. Kay mukuyo ko sa lalaki nga akong gimahal. Kay gikapoy na ko ni kinabuhi aw eh. Ma, ayaw na Makig-ipon kog lalaking buta. Diha na mo. Ma, ayaw na Ay. bibiyahe, ma. Day! Ay, big biyahe, day! Igo na kol. Ayaw na paghilak. Sakit kay gibuhat ni Bonbon ako, loy. Kalimti na lang to siya ang kuloy. Lisod man sa kayo kung imong ipamugos ang imong kaugalingon ngadto niya. Nga man siya gugma nimo. Pero mag-unsa na lang ko, loy. Mag-unsa na lang ang among mga anak, loy. Sige lang kol. May trabaho bitaw ka. Makapakaon ra maghihapon ka sa mga bata. Kinsa na lang mo atiman sa akong mga anak. Ayaw ka bala ka kol. Nga bitaw ko. Tabangan ra ka nako sa pagkatiman sa mga bata. Salamat kay Loy. Mo trabaho na ka kol? O, Loy. O, ikaw, Loy, bahala sa mga bata, ha? Ah, sige kol, ako rin bahala sa mga bata. Salamat, Loy. Gusto man ka, Brad Inoy. Diya, Brad. Nalisod akong dawat nga. Gipiyaan kong bonbon. Ah, sige lang, Brad. Naam gyud rason ang tanang pakitabuod. Ay, Tumibaw ka, may lain din nga babae nga andam Ginoo pa nimo. maayong ta, Brad. Kuma naman tagkaon, Brad. Mubalik na ta sa atong trabaho kay basig naaroy dagang customer. Sige, Brad. Oh. Bawo ka sa balita ron. Unsa man? Nakunoy musod nga masahista ugma. Oh, bawa ba? Unsa man na? Lalaki na? Di, Brad, uy, babae. Ha? Babae? Ah, sige lang, Brad. Ako inang amigahon, ha. Kay kung maklose na gid ako ng bayhan, ha. Ako sige ipilailan nimo. Ha? Ay, kung binuangin di, Brad, eh. Di na ko anang babae. Tuloy mo, lalaki. Ikaw, gyud, eh. Imo lang gyud kong kabuangan da. Ako rin pagkatawa, Brad, eh. Pero ba di ka mag-uol ba? Ah, salamat kay Bradahan nga. Naaka nga nagpakatawa na ako. At least man lang, mugaan ang akong dughan, Brad. Og ako makalimtan si Bonbon. Brad, Noy, Noy. Recorded by X Thunder Gaming. Brad, Brad, hinay-hinay lang, Brad. Hinay-hinay lang kay madagma ko. Ibaw, gina, di ta kakita. May magmakakita ta. Buta ta na, unsa man ka, Brad. Uy, hinay-hinay lang. Oo, nilo. Kalimot ko na. Asa mo Ako ko rin nimo makita, dadon? eh. Ah, asa ko nimo dadon? Imong ko giguyod. Hinay-hinay lang. Ako ipilailan nimo lagi. Mamumo ta na kalaki niyo. Ha? Kinsa man na? Ako ipilailan nimo. Kinsa Ang bago lagi? na tong kauban nga masista. Tiya, Paul. Kuya? Ah, ilailan nimo sa kong amigo day. Ha? Ah, dah, darayin ka mo to. Oh. Ah, si Noy Noy ni day ha. Atong kauban din nga masista. Brad, si Mi Apple. Ah, kumusta, Paul? Okay ra, Noy. Amiga na ta, Paul, ha? Sure. Ya, saan mo ka? Mura maglahi nga akong gibati, Brad, nga. Naila-ila na ko to si Apple. Sure ba? Lagi, Brad. Butan kay ang tingog. Og, nireact ang akong kasing-kasing sa diyang Eh. nagunitan ako yang kamot. Iyay ka. Nya, Suman, ganahan ka niya? Oh, Brad. Sige, sige, sige. Ako yung itagpagi aron, magkasulti mo. Ya, diyan sa tamaha aron kasulti mo bayo. Oh, salamat, Brad. Unsa di mo ang toyo nako, Noy? Makigsulti man kuno ka nako. Oh, Paul. May tawag, di ka masuko nako. Unsa di na mo isulti nako? I love you, Paul. Noy, Noy. I love kasuko, Paul, ha? Igo lang ko nagsulti kung sa may niya sa akong kasing-kasing. May paglaom ka ako nimo, Paul. Noy, bago pa magutang nagkaila. Pwede hatagan sa kunin mong panahon sa paghuna-huna. Okay ra, Paul. Wa man sa ko magdali. Makapaabot ra ko hangtod kano sa kamaluoy nako. Nagkuwang, Brad, kaman lang. Ha? Sige lang yung paguyab, kay sugturi ka na niya. May unta, Brad. Kumusta naman? Ha? Mag-follow up lang unta ko. Katuwang akong giingon nimo, Paul. Ko anoy. Wa pa gid ka maluoy nako, Paul. Naluoy man. Mas ato pa, imo na akong gisugot. O, Noy. Uy, bata. Salamat kay Paul. Tingnan tabi daw kang sugtog ng apple. Lipay sa kay ko, Brad, kay nagkauyab na giming apple. Ug salamat kay sa imong pagtabang, Brad, ha. Ay, naku na, Brad, uy. Malipay sa ko nga makakita ni Brad nga malipayon ka. May hinuon kay may uyab na ka, Kol. Gikaloy ani taon sa Ginoo, Loy. May sab nga nakakita na kaglain, Kol. Aron himpit ka nga makalimot ibunbon. Paul, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. May ihang unta ko nimo. Unsa man na, Noy? Magtipo na lang ta. Ha? Nahadlok magkukupol, basig madto niya kaslain ba. Magtipo na lang ta. Dili di ko nimo pakaslan. Pakaslan man. Pero unya na kung makatigom-tigom na kog dako. Pero sa pagkakaron, magtipon lang una ta. Unsa man, okay ra nimo? Mao man kahimong gusto. Ah, sige. Magtipon ta. Pangandam ha, kay ato natapuyo sa amo. Mga anak, bless mo ni tita ninyo Apple. Mga anak? May mga anak di ka, Noy? Paul. Bless me, Tita Paul. Mo ni ang bag-o ninyong mama ha. Kay ani na siya puyo uban nato. Yay! Nana di may bag-ong mama? Paul, ipahimutang na imong mga gamit dito sa sud. Ngano wa makamusulti na ako. Nga may mga anak di ka. Wa ko musulti nimo sa tinuod, Paul, kay basig di niya ko nimo sugton. Nga sa ato pa. Minyo di ka? Dili, okay, wa man ko makasal. Nag-live-in rami. Pero iya kong gibiyaan kay may lain na siyang nagustuhan. Mao ba? Onya, sigurado ka nga dili na siya magsamok nato. Di na to siya magsamok na ako eh. Kay malipayo na kaysa siyang bag-o. Unya, makadawat ra ka. Makadawat ra ka nako nga may duha man ko ka anak, ha, Paul? Wala ko'y mahimo. Kay niya naman ko sa inyo. Og usa pa, love ti kanoy. Maong dawat na ako ang tanan. Salamat kayo, Apple. Sa akong tanaw nimo malipayo na ka, Kol. Nga miabot si Apple sa imong kinabuhi. Ay, tinuod gid kaloy. Way kabutangan sa akong kalipay nga nakailan ako si Apple. Labi na gid nga nagtipo na miron. Maayo unta, Kol, nga siya na ang imong ikauban hangtod sa hangtod. Paul, dugay-dugay naman kita nga nag-ipon. Magpakasal na ta. Kuan, Ang say, kuan. Di ka ganahan nga makasal ta? ganahan man. Ay daha, unya na lang ta magpakasal, uy. Grabe tayo uban diha, bisag ikasal na. Nagbuwag man gihapon. Oh. Magtigom lang una tanoy. Unya na lang ta magpakasal kay wa ta mahibaw. Basig moabot ang panahon nga dili na unya ta magkasinabot. Dali ra tang magbuwag kay dili man ta kasal. Oh, Apple. Ha? Di ka mo trabaho ron? Dili lang ko mo trabaho noy. Lain akong lawas god. Oh, sige sige. Pahuway lang di asbay. Ing naon niya si Loloy nga ipatiman ni mga bata. Kay dili ko makatiman nila. Kay lain akong lawas. Sige. Ako lang niya itong ingnon. Ipay gudun to si Apple, inikaybaw niya nga nagpalit ko sa paborito niyang pagkaon. Day! Day Paul! Nagpalit ko sa paborito niyang pagkaon, Day! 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 Dinhi si Tita Apple pa. Ha? Ay, mo day si Tita Apple ninyo. Nilakaw man to niya nagtaog pak. Oh, usa? Kung mao na, nilayas na ito si Ate Apple, Kol. Kung anong iya man ang buhaton ako. Nag-away mo, Kol. Wa man. Mayroon man ang among buot pagbiya na ko ganiha. O tawag lang, Kol. Basig, may gilakaw na to. Ganina ra ko sig tinawag sa cellphone pero di gid makontak. Mao ba? O pabuta lang, Kol. Basig mo pauli na to ron. Pila na kaadlaw na kalabay. Huwag gid mo pauli si Apple. Apple, hay naman taon kay. Balik lang taon day. Angkol! Angkol Noynoy! Oh, Loy, kumusta na ha? May balita na ka ba ni Apple? O, Angkol. Oh, ay man siya. Nagpost siya sa Facebook, Kol. Ug may kauban siyang lalaki. Usa? May kuyog og laing lalaki si Ate Apple, Angkol Noynoy. Dili! Dili! Apple! Apple, ano yung muli gibuhat ako, Paul? Wa pa doon ako sa mo. Nganong imo magugibiyaan? Balik na ako, Paul! Apple! Lead me, Lord. Sukad sa pagbiya ni Ate Apple, magsige na lang og hilak si Uncle Noynoy og dili na ni ganahang mukaon. Ug may panahon nga magsige lang og hinuktok, magsige og yaw-yaw sa panga ni Ate Apple. Og kanimo Ate Apple, kung namati ka man karon, balik ka in town si Uncle Noynoy, kay ikaw ra gyud ang iyang kalipay. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.